Isaias 29. Alaot ka, o Ariel, ang syudad nga gikampuhan ni David. Palabya ang usa o duha ka tuig uban sa mga kasaulugan niini. Unya, silutan sa Dios ang syudad nga ginganlag Ariel. Ug unya, may maghilak og magminatay og ang syudad may sama sa mga halaran sa mga mananap nga sunugon. Sulungon ka sa Dios ug palibutan ug magbuhat siyag mga tore ug mga transeras batok kanimo. Unya, malumpag ka ug gikan sa imong nahimutangan mabati ang imong tingog daw itingog sa multo nga lugos madungog daw hagawhaw lamang. Apan ang imong mga kaaway mapulpog sama sa abog ug ipadpad sa hangin sama sa uhot. Ug unya sa kalit, luwason ka sa Ginoo nga labing gamhanan pinaagig linog ug bagyo. Magpadala siyang nagdilaab nga kalayo ug alimpulos, mahanaw sama sa damgo, sama sa panan-awon sa gabii, ang tanang musulong sa Ariel lakip ang ilang mga hinagiban. Sama sa mahitabo sa usa ka tawo nga gigutom unya magdamgo nga na siya nagkaon, ug mahigmata nga gigutom gihapon. O sama sa giuhaw nga nagdamgo nga siya nag-inom, ug mahigmata nga giuhaw gihapon. Ingon ni ana ang mahitabo sa tanang nasod nga musulong sa bukid sa Sion. Sige, paghinganggaw kamo og libuga ang inyong mga ulo, taptapi ang inyong mga mata aron dili kamo makakita, paghubog kamo apan dili sa bino, pagsusapinday apan dili gumikan sa isog nga ilimnon, kay gibubuan kamo sa Ginoo sa espiritu sa paghinanok, ug gitabunan niya ang inyong mga mata, kamong mga propeta ug gipangdungan ang inyong mga ulo kamong mga manalagna. Ang kahulugan sa matag panan-awon mahimong sama sa usa ka basahon nga sirado. Kung ipabasa kini sa taong makabasa moingon siya, unsaan ko pagbasa niining mga sirado man kini? Ug unya kung ipabasa nila kini sa dili maantigong mobasa, siya maingon, dili ako maantigong mobasa. Ug miingon ang Ginoo, kining mga tawhana nagpasilungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang mga kasing-kasing halayo kanako ug ang ilang pagtamod sa akong mga sugo samara sa ilang pagtamod sa sugo sa mga tao pinaagi sa pagsag-ulo. Busa mahikurat na lamang sila kay pahamtangan kuman sila sa nagsunod-sunod nga hampak. Makawang ang kaalam sa ilang maalamon o dili na makasabot ang masinabuton. Alaot kadtong nagtago sa ilang plano gikan sa Ginoo o gusto magbuhat diha sa kangit-ngit o nag-ingon, walay makakita kanamo o masayod sa among gibuhat. Gibalit-ad nila ang mga butang. Mas importante ba di ay ang lapok kaysa magbubuhat o kulon? Makaingon ba ang binuhat sa iyang magbubuhat? Dili ikaw maoy nagbuhat kanako wala kay igong panabot? Dili na madugay nga ang Lebanon mahimong usa ka uma nga daghag abot ug mahisama na usab sa usa ka lasang. Niadtong adlaw ang bungol makadungog na kun basahan siyag basahon. Ug ang mga buta nga nagpuyo sa kangit-ngit makakita na, makakaplag na usab ug kalipay diha sa Ginoo ang mga maaaghok, ug ang mga kabus magmaya tungod sa balaang Dios sa Israel.
Mahanaw ang mga taong bangis ug mawagtang ang mga mabugal-bugalon ug puuhon ang tanan nga mahigugmaon sa pagbuhat ug dautan. Puuhon sa Dios ang nagbutang-butang sa iyang isig katawo ug naglaang sa tawo nga naglaban sa katarong ug kadtong naghikaw og hustisya sa mga inosente pinaagi sa paglimbong. Busa mao kini ang gisulti sa Ginoo, ang Dios sa Israel, nga nagluwas kang Abraham sa iyang kalisdanan mahitungod sa banay ni Jacob. Katawhan ko, dili na kamo maulawan pag-usab og mangluspad sa kaulaw. Inikakita ninyo sa inyong kaliwat nga akong ihatag kaninyo, pasidunggan ninyo ang akong ngalan. Simbahon ninyo ang Diyos ni Jacob, ug hadlukan ninyo ang Diyos sa Israel. Unya sila nga nangalibog, makasabot na unya, ug ang mga gahig-ulo, mutuman na sa akong sugo.